ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Paglipay sa mga dughan nga nasubo ug pagpadasig sa mga kalag nga naluya. Mao kana ang atong igadalit diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning ka na. Morning, Pitch. Naon sa muna yung munting Kumusta Pitch. mata? Lord, akong tingog hindi ako makaya. Pagaw na. Okay lang, Iyaw iyaw ko na ninyo. Okay, ug among ginapanimbaya mga kapaglaom ang atong mga viewers nga nasa Bacolod, Cebu City, Leyte, Samar, Iloilo, Dumaguete, Bohol ug tanang bahin sa Visayas, apil ang tanang nasakop sa Zamboanga Peninsula Mission ug Western Mindanao Conference. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning sa mga kapaglaom diha sa Davao, sa Jensan, sa Mati, diha sa Cotabato, daghan tayong mga kapaglaom diha nga nagtan-aw sa atong programa diri sa channel, especially sa mga katan-aw sa GSAT Channel 33. Thank you so much for joining us. Good morning, good afternoon, good evening sa atong mga viewers abroad nga
nga nagatanaw via live streaming sa Facebook, labi na sa atong mga kapaglaom sa Canada, USA, Australia, New Zealand, Japan, Thailand, South Korea, Indonesia, Malaysia, Singapore, Macau, Abu Dhabi, and Dubai. Happy Sabat sa inyong tanan. And usab sa atoang mga viewers diri sa Cagayan de Oro City, Iligan City, Osamis, Butuan, Hingoog. Happy Sabat sa inyong tanan and happy morning. Okay, at kahit paus ako, gusto kong i-greet Kaya mo yan, ang mga Vic. viewers natin dyan sa Luzon area. Maligayang araw na Sabado po sa inyong lahat. Sa mga viewers natin sa Manila, sa Quezon City, sa Pasay, sa Cavite, Pangasinan, sa Mindoro, sa Isabela at sa Bulacan. Happy Sabat po sa inyo ug sa tanan ng mga paglaom. Salamat kayo sa pagpadayon sa pagtanaw o karon nga kabuntagon amoy kalipay gyud ang pagpahat sa inyo sa mga impormasyon na usab nga mahatag kanato og kada sigon og mga impormasyon usab nga makahatag kanato og dugang kay balo. Okay? So, later on sa atong Bible, sa atong health bits at ang imo mga kapaglaom nga gaplano o kamulo nga diet at ang niya sa atong health bits ang mga impormasyon May tungod nag-diet. dinhi. May nag-diet ka Base nato, nun, diba? And before nato mag-start, ato i-welcome si Ma'am Abby and si Sir Jenster. Sila Yes. atong mapuyong karong kabuntagon. Awing, get well soon. Nakayutang na po na ako. Utangan na po. Kabalos. Nakabalos na. Si Ma'am, si Ate Bing. Sa Ate Bing, sa Baguio, regards me no? sa Baguio, Ate Bing. Sa mamugnaong dapit sa Baguio. Happy Sabat ya sa Baguio. Yes. Okay. Okay, yes, Fitz, a delightful Sabbath sa inyong tanan, mga kapaglaom. And kami nagalaom nga unta kita tanan karong adlaw mapuno og kalipay og kadasig. And speaking of kadasig, atong kumustahon ato ang mga madasigong correspondents abroad. Welcome to Phoenix Evening Time. This is 10 o'clock in the evening. Diri sa Phoenix, Arizona. This week, hatagan kitang chance nga mabisita ang usa sa mga simbahan sa Seventh-day Adventist Church, Paradise Valley. Ang Paradise Valley usa lamang sa mga iglesia nga nahimong sakop diri sa Arizona Conference. O karon ato sang bisitahon ang atong mga correspondents gikan sa Thailand. Suksan Wan Sabado ka. Thailand is a Southeast Asian country. It is known for tropical beaches, royal palaces, ancient ruins, and temples displaying figures of Buddha. In Bangkok, the capital and ultra-modern cityscape rises next to quiet canal-side communities and the iconic temples of Wat Arun, Wat Pu, and the Emerald Buddha Temple, Wat Prakeo. With more or less than 68 million population, only 0.7% are Christians. The Thailand mission is composed of about 300 churches with approximately 3,000 members. In the heart of Bangkok is the place where the headquarters of the Seventh-day Adventist Church situated. It is under the territory of the Southern Asia Pacific Division. Come, let's meet the Seventh-day Adventist President of the Thailand Mission. Please tell us about our ministry here in Thailand. Yeah, in Thailand it's a Buddhist country, so it's the challenges for Thailand Adventist Mission here. But we do our best to serve the Lord. That even though not Muslim, but I think Buddhists quite strong. They are very good friend and smiley, but when you come to convert it, that's not easy because you know that Thai people, they are very good friends when you met them, but when you talk about religion and they say every religion is good, and the Buddha also peace country. How many Filipinos are the Adventists here in Thailand? Most of the church in Thailand, every church in Bangkok you can see a few Filipino, every church. 80% in the church or international church is Filipino. Maybe 20% is about other foreigner from other country. Thank you very much, Pastor. Any word or message to the people around the world who are watching the Hope Channel, Panimbaya sa Kabuntagon? I just want to say that continue to pray for Thailand Mission to work to Thai people and especially for Buddhist people. We have freedom to have closer evangelism
But I would like to say that continue to work for the Lord as a hand-to-hand with Filipino people and Thai people. I can say that we need a prayer for Worldwide Church to pray for Thailand mission. It is our prayer that wherever we are in the world, we will continue to reflect Jesus in all our endeavors. From Bangkok, Thailand, to the Filipinos around the world. Suksanwan Sabado ka. God bless us all and Mabuhay! Hello everyone, I'm here with Sister Cindy Ayeko, and she came all the way from Nairobi, Kenya, and she's now part of here in Tabernacle Church, and she's been enjoying her stay here in her church, and she's going to say something and to greet also her friends at Kenya. Hi, my name is Cindy. I've been in San Francisco for about 9 months. And what I love about San Francisco is the different people that I've met, the different experiences that I get from meeting them. I love the different cultures, and the part I enjoy most is church. I've learned a lot from them. For everybody back home, hi, I miss you guys, I miss back home, but I'm not coming back. I found a new home, and I know God has a plan for me. I know He brought me here for a reason, and I'm still trying to find out what that is. And I'm looking forward to whatever He unfolds before me. Bye. I don't know what. Presently, ang mga kababaihan sa Hong Kong ug sa Macau nag-ipon diri sa Hong Kong Macau Conference Church aron sa usa ka mission. This day is a momentous day for the women here in Hong Kong Macau Conference because it's Women's Ministry Emphasis Day with the theme Gifted to Serve. Nagkitaay ang mga kababayinan sa Hillwood SDA Bible Auditorium, Hong Kong, inubanan sa mga matamis nila nga mga pahiyom ug maanindot nga mga alawiton. The conference invited Miss Lisa Cuzette from the US to talk about discovering each woman's ability that could possibly be used as an instrument to serve God. Here, we have learned that if one doesn't have a talent in leadership, then pwede siya nga mahimong teacher sa Sabbath school, counselor sa mga kaigsuunan, missionary sa iyang mga silingan bakaha, or bisan supporter sa atong leaders. Kay dili man mahimo sa usa ka leader ang task kung walay mo suporta nga mga miyembro kaniya. Let us find something in ourselves to make us useful in the spreading of the good news because no one is created to be empty-handed. Spiritual gift is given the moment we accept Christ. It's not meant to be kept, but we have to share our gift to others. Kini si Lovely Golfan, naghatod kanyo og balita diri sa Hong Kong Macau Conference. Sa itong mga correspondents abroad, malipayan kay Tano, Yup, Yes. Fitz, Abi, Yes. kanabasa ka ng Mga segment kita today. Kada kay ba? Makita ato ilang World Tour na every Saturday. And thank you so much sa inyong, actually mga kapaglaom, thank you so much sa inyong contribution diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ag inyong makitandaghan pa na sila nga mga correspondents abroad. And thank you so much, Charm, for your leadership sa atong mga correspondents diha. Actually, nana sila kaugalingon ng Facebook page. Nga, sila mag-communicate. And actually, Amazing. God is really blessing us because of social media. Maka-communicate and makahimo tag mga segments kasama niini. Karon nga episode sa Panimbaya sa Kabuntagon, mga kapaglaom, aduna natin special guest para sa ato ang harana sa Kabuntagon. Actually, are you familiar with the song? Abi, actually si Abi naman siguro familiar. Yes. Kaning love makes a friend, be a friend like you. What made God take so much care? Oh yeah, that's the love of God. That's the love of God. Ma-familiar siguro miya ni Fitz, inig makadungog. Oh yeah. We grew up listening to her songs sa natay mga tapes sa atong mga balayan ni especially every Sabbath. Every Sabbath. Then muna I love her malipayon kay Ming and songs. makauban nato siya karon sa harana sa Kabuntagon, no other than Sister Ainor Aganeo Ombiga. Ato na siyang makauban din hilamang sa harana sa Kabuntagon. Sa gamay pa ko, gasugod mig kanta sa Sabbath School. So, naami mga branch Sabbath schools. Dayon, gatudlo ko sa mga branch Sabbath schools, sa mga
mga neighboring churches, pero usually katong mga churches nga taglagyo ba sa town, sa mga bukid-bukid. So diha nagsugod akong singing ministry kay ang akong mother singer gina siya sa Catholic school pa sa una. And then pag ato na ako sa academy, padayon mi sa singing group, mga solo-solo, mga concerts, and pag abot na pud sa MVC didto gyud na develop ang singing talent and the ministry sa singing groups. Sa MVC, sa eskwela pa ko na ako isa ka album gi-record sa DXCR. So kana siya mo'y nagtabang sa akong pag-eskwela. And then after sa nursing, naka-record na po ko another album nga akong gi-promote after nursing school. Nalipay kaayo ko nga I was part of many kids' lives when they were young. Ga-email sila sa ako or ga-message sila sa Facebook nga they grew up listening to my song. So, na-bless po ko kay na-bless man ang uban. So, it's also a blessing to me nga nakashare ko sa akong talent sa mga brethren. Ang akong vision nga ang atong mga anak, ma-develop po nila ang mga talents in music para makashare po sila sa ubang mga tao or sa atong church. Mao gina akong gusto. So sa church na may children's choir. So gatabang gyud ko sa children's music. Ang music mo'y ga-guide sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa buntag, mag-worship ta. So, kanta gyud ta. Before ta matulog sa gabi, mag-worship ta, kanta gyud ta. So, ang atong kabuhi, personally sa ako, mag-start ang akong life sa morning, mangantahay gyud sa worship. O mag-end ang akong life sa gabi through songs also sa atong worship. Ang akong mensahe sa atong mga kaigsuunan, nga padayon lang gyud ang mga kaigsuunan kay ang Ginoo di na gyud madugay, maabot na gyud siya. So kung unsa may talento naa sa atong i-share kay mao ra gyud paagi nga ma-inspire ta sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi uban ang Ginoo. Last night I lay sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven in answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed. The streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna
once again the scene was changed. New earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets. The gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of the moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Hosanna in the highest, Hosanna Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Acenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. For that wonderful song, The Holy City. By the way, mga kapaglaom, familiar ba mo aning prutas ginganlan o bayabas? Tingali. Bayabas, kalamian ang bayabas. Kinsa may tigpanguan niya ba? Kinsa may tigpamayabas? Tigsibat sa mga estudyante. Dugang ang mga tips alang sa maayong panglawas, especially sa bayabas nga makatabang sa atong healthy diet. Dili lamang sa Health Bits. Guavas are tropical superfruits, oval in shape with light green or yellow skin and contain edible seeds. They are amazingly rich in antioxidants, vitamin C, potassium, and fiber. This remarkable nutrient content gives them many health benefits. Here are health benefits of guavas that are backed by scientific research. Guavas may help improve blood sugar control in people with diabetes or those at risk. Moderate consumption of guavas can have a positive effect on heart health by lowering blood pressure, decreases bad cholesterol, and increasing good cholesterol. Taking at least 6 mg of guava leaf extract daily may help reduce symptoms of painful menstruation. Consuming guavas or guava extract may prevent or reduce symptoms of diarrhea and constipation. Guavas are full of fiber and low in calories, making them a weight loss friendly snack. The high levels of antioxidants in guava can help prevent development and growth of cancer cells. Guavas are one of the richest food sources of vitamin C. Maintaining adequate levels of this vitamin is important for protecting against illness and infection. The antioxidants and vitamins in guavas can help slow down the aging of skin, while guava extract may help treat acne. Alright, I'll show you how to make fresh guava leaf tea recipe. Here are the ingredients of guava leaf tea. 12 pieces of guava leaves, 1
1.5 cups of water, honey, and salt. These are the procedure. You have to boil this water. Let it boil and pound these guava leaves. Then pour this to the boiling water. And let it boil for 15 minutes. After 15 minutes, drain the leaf extract into the cup and add some honey. Here is the finished product of our guava leaf tea. I have here with me Miss Maeve from Liceo de Cagayan University to taste our guava tea. Maeve, here's your guava. This is also good for painful menstruation. So how does it taste, Maeve? It tastes good. Wow. It's so refreshing. Wow! This is Miss Laila reminding you the fruit of the Spirit is kindness. Be healthy. It's a wise choice. Yes, mga kapaglao mo, kato ang bayabas, no? Kisa may mukhaon na itong bayabas na. Mara Japon, kaon Jabas. Pero dili na to underestimate actually ang bayabas na conjugation makuha nga kuan nga. Nurse, unsa may kaingon nimo na nurse? Vitamin C, good for vitamin C gina atong bayabas mo nang mangaon kita bayabas. Ngayon Jabas para di ma-diabetes. Lami kayo pag Jabas, naay di asin. Idudo sa asin ang bayabas or naay suka. Perfect, lami kaayo. Mga kapaglaom, move on ta sa bayabas kay naglaway na mi diri mga kapaglaom. At tuta sa mga sikreto nga sulundon, kini ibatyag kanato aron kita usab makabaton og kamugaway. Dili lang kay sa atong pagpamuyo, kundi apil sa tibok natong kinabuhi. Isa ka istorya mga kapaglaom ang among ihatod diha kaninyo sa Top Secrets. Each of us has a unique gift from God. Some could sing, some could do sermons, and even mingling with other people is a gift. And did you know that cooking is also a gift that could touch many people's life? Yes, mga kapaglaom, atong ilailahon ang tao nga gapaluyo aning Laarna's Kitchen and Food Creation. All the way from Saskatchewan, Canada. Ug ang iyang mga sekreto diri lang sa Top Secrets. Mga kapaglaom, atong i-welcome si Ma'am Laarni Marie Lapot. Hello, Ma'am. Good morning. And welcome. Dagang salamat nga inyo kong gi-invite diri sa studio. So, Ma'am, kano sa man nagsugod ang imong love sa pagluto? Well, actually, I started the love of cooking and baking. Ang cooking and baking incorporated na kauban sa akong teaching because I'm a teacher and I like to do that. It all started when I was 7 years old. Gamay pa gyud ko. Yes. And then I remember nga mupatong ko sa kaniganing abuhan. It is a very old-fashioned traditional way of cooking. Mamugha ko Filipino way of cooking. Filipino way of cooking. Maglungag ko. Then later on, magluto-luto kog hot cake. Unya, mamaligya ko sa palengke. Magluto-luto kog barbecue nga saging. Paypayan ako. Maninda ko dito. Makakwarta ko. And then naano rin ko allowance para sa school. So, kinsa may nagtundo sa imo, Ma'am? Anong magluto, maglungag? Yes, definitely. I am so happy that I will share to you. My mom is my trainer. Pero, Ma'am, unsa may naka-inspire sa imo nga gamito ng imong talent sa pagluto sa ministry? Okay. Your question, what made me inspired, right? So, it all started back then in June 30th. When the President Duterte had an inaugural speech, I was listening in very attentively in his message, and I'm so proud that there's new change in our generation right now. So according to Duterte said, countrymen, fellow men, the ride is tough and rough.
come join with me in the ride. That word made me inspired. You know, and nag-create ang mind ako, Lord, this man has something to contribute in my country. This man, Lord, if you use President Duterte, make use of me in my very simple way. You know, God uses, yes, God uses ordinary people. Like the president, he's very ordinary if we are going to think, right? But he made changes and I said, Lord, make use of me. So I prayed hard. Lord, I have the talent in both cooking and baking and teaching. How can you make use of that towards me? And I want to give back to my community. You have a ministry sa jail ministry. Tell us about it, Okay. In what way? Ni pasok lang sa akong isip nga, moadto ko sa prisuhan. Oh. And then wala jud ko'y fear, you know, kanang ana. So this is, yes, this is my goal. I want to break that stigma. You know, as a prisoner, you will be depressed, you will be neglected. Daghang kaig mga heartaches that sometimes the judge will, either the verdict is right or wrong. Too bad if nabanlod ka sa prisuhan nga wa day kay sala, wa kay swerte, and you suffer depression, mental depression, physical, tanan na, and then magkasakit pa ka, na-miss na nimo imong family, di ba? Yes. So, that's the only way nga I want to give back to my community. I want to enrich the lives of the women because these women are grandmothers, they're mothers, you know, and they lost their capabilities in cooking and baking. And I want to regain that. I want to tell them that once you are in prison, sometimes it's so depressing. You know how we never be in the prison. But I want to break that stigma, that barrier. I want to reach women. In what way? I will encourage them that, oh ladies, in this prison cell, once you do good, once you will, you know, show it to the officer, to the government administration that you're doing okay, then there's reformation within it. And once there's reformation, there's always what? Hope. There is freedom in the future. Makalaya ka. Nan karon. Ug makalaya ka, what will you do? Others, you know, they're so distant. Di maumaningat babae namamatay. They're so afraid that you know they lost their trust already. Anyways, so mauna akong gusto nga emphasize, and then whoever will have the parole within from June to December, let's say if they have ladies that will be paroled for 6 or 7, I will give them a capital of 5,000 pesos each para to start. Para bahala sa kung saon, iyabang maligya siya puto cheese, kasaba, maruya, whatever. So, I will teach them simple baking. Sila na dayon, yes. ma'am, no? And then I will encourage them that, okay, nakaning 5,000 patubuan ni bahalag unsaon ninyo ni. Inyo ba ning ipanuba, inyo ba ning ipangbayli, inyo ba ning ipaluto og maruya. Make use of this because I learned to cherish these moments with you and I want you to benefit. And besides, kung nalimbawa, nakaginansya ka sa akong gikapital nimo, but it should be properly coordinated. Pag nakaginansya ka 100 pesos, kanang 10% ana, very biblical, muhatag tag ikapulo. It doesn't matter nga muadtog yung ka sa Adventist, muhatag. You can give other people sa street, o tayo 5, you know, give back randomly acts of goodness. And besides, to sum it up, there's hope, there's freedom, there's love. And remember that at the foot of the cross, the ground is level. Jesus died for you and me. Either piniriso ka o dili, we are all equal. Yeah. Ma'am, we learn a lot from you sa imong ministry. Daghang salamat. You touch people's life. How about in return sa imo, ma'am? Do you have what personal satisfaction nga imong nakuha ani sa imong family as a person in totality? Well, it is just a feeling of kanang happiness nga nakashare ka sa others. Kabalo ka, mamaligya biya kog suman, mga kung unsa-unsa lang para makaginansya ko, kay para makatabang ko sa atong mga kaigsuunan sa Tibuli, sa native, magka-stipend mi sa makabuild mi gamay na church. Tabang damo Tibuli. Oh, kan mga Tibuli na naatay mga kaigsuunan, nga mga layman, yun na maka-help. And
not only that, it's not limited. We sponsored, since we got married, we sponsored 6 people, children na orphanage, and it's a commitment sa Zimbabwe, Congo, sa South like African, and it's really our commitment. So maunang akong share sa inyo ha, and I also volunteer in some other communities sa Aboriginal people. I teach the Aboriginal Canadian people, and also I volunteer in the soup kitchen. In our church, we have soup kitchen. Wow, busog kayo mi karon, ma'am. Karon panahon na pud nga mabusog among tiyan. And unsay nakanindot at tibing no is like ang gift nga naa ka ma'am sa iyang pagluto dili lang kay basta-basta nga muluto lang siya mga pagkaon, but of course in line in promoting healthy living. O iya pa jung gi-share sa ubang tawo ba? Yes, mo na siya nakanindot. Ni ma'am. And yes, and I want you to follow Laarni's Kitchen and Food Creations, and then you can learn a lot from the very scratch. Okay. Mga kapaglaom, adto ta sa kitchen ug magluto ta. Mga kapaglaom, nanata diri sa ato ang Panimbaya World Kitchen. Ug ma'am Laarni, unsa man ato ang putahe nga ato ang himlutoon karon? Well, first of all, I'd like to welcome you to Laarni's Kitchen and Food Creations. Ang atong lutuon, very simple, very easy to follow. Ang goal sa akong kitchen is fast, fresh, and friendly. So, unsa tong unhang buhaton Okay, first of all, I will introduce to you what are the gadgets, little ingredients that is very, ang atong lutuon is tofu or tokwa escabeche. Ang atong mga ingredients, first of all, is naatay sugar and salt, and then naatay sibuyas dahon or scallions, and then ang atong mga luya, ang atong sibuyas bombay, ahos, garlic, ang atong lamian nga mga fresh tomatoes, and then carrots, and then pag-garnish na to, itong i-modify, i-decorate na to with our green onions. And besides, aduna kita red peppers. Okay, magpainit na ta para fast. Okay, i-on na nato. So remember folks that ang atong mga ricado pretira gyud kaayo very accessible sa atong supermarket. Pakitaon ta mo og unsa ang pagpirito sa tofu. You can add a little salt para kuan siya, and then pirito, a little salt, and pirito. So same, and then pwede ninyo i-dash og black pepper. Okay? And you can use garlic, salt, or whatever. So, after pila ka minutes okay. ma'am, Yes, ang tofu. So, ang akong unahon sa pag-saute means gisa. So, people like to saute that with onions or pero akong style is ganahan ko mag-saute with luya. Atong isunod ang atong sibuyas, onions, okay. Kaya ang imong sibuyas, hantod siya maluto. Unya butangin na pod siya og lamian nga presko nga ahos. Then, imong ibutang ang fresh nga tomatoes. Okay, after that, ukay-ukay, atong ilunod ang atong wonderful nga guwaping nga carrot. Unya, ato na nang iusa ang atong ang atong red peppers. Ang pag-ukay, kinahanglan well incorporated para ang iyang ingredients together, mo-savor siya, okay? Then after that, ukay-ukay. Nan karon, ang sunod nato nga ibutang is ang atong wonderful pineapples. Okay, ako na siyang bubuan sa wonderful sweet unsa gani ni pineapples. Yabu-yabu na siya diha. Okay, then after that, ukay-ukay. Ato siyang butangan og salt, moderate lang. Kini siya, ako ni siyang kanang katuning pinya nga crush, katong di ba akong gi-clean up pineapple ni, ako po siyang butangan o gamay nga cornstarch.
nagsihik tanaw. So ato silang tawgon, Kuya Wing og si Fitz para mutilaw sa Ato sa silang palakpakan. Uy! Okay. I want you to follow La Arnie's Kitchen and Food Creations or sa akong Facebook, La Arnie Mary. Kay dito na ako'y daghan ng mga videos. Thank you very much and may the Lord God bless you. Okay mga kapaglaom, unta ang story ni Ma'am La Arnie, mahimo po ninyong inspiration sa inyong pagluto or sa pagdiskubre kung unsa nga talento ang nasa inyo aron magamit ninyo sa buhat sa Ginoo. What made God take so much care to make creation glow? He could have made it black and white, and we'd have never known. And what made God send Jesus to die on Calvary? Of course, it was this joyous thing I feel inside of me. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. It can change a family. It's already changed the world. When Jesus brings it to our hearts, heaven's banner is unfurled. And once you start to share it in His precious name, you're glad to see your view of life will never be the same. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. That's the love of God, it's never ending. That's the love of God, always forgiving. He's always there, He never fails. All He will do is love forever, and He loves to share it. That's the love of God. That's the love of Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners. Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shoni Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibankan, Dr. Melka Danton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family,
Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers. Fairy tales have become our ideal of love stories. Reading pocketbooks, Wattpads, watching Disney movies, and all this stuff are young people's obsession. In our innocent mind and friable hearts, we take it into our imagination. Least we know that we are just slowly enchanted by its sweet words and endless promises. We tend to think in general that young people are rebellious, because they often really are. How are we going to let them feel that love should be first learned at home? How can we say we're in love? The story of Jacob and Rachel must be one of the greatest stories ever recorded in the Bible. Jacob had served Rachel's father for 7 years just to marry her. But these days, we see young people tying the knot at an early age. Is this act still a manifestation of love? Is there any right age for marriage? How can we guard our brittle hearts? The greatest love letter ever written was the one from God to humans. It is called the Bible. Sadly, it is one of the greatest love letters that people neglect. What are the biblical guidelines of principles of dating relationships? Today, we will be enlightened by our uncertain thoughts about love, in teenage love, handling a fragile heart, here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, panahon na po sa ato ang Good Morning Pastor. And as we have with us this morning, no, mga banggiitan nato nga mga maghatag sa ato og enlightenment on this topic, we have ang nagbabalik, okay, the Health and Music Director of North Central Mindanao Conference, Pastor Teddy Baang. Good morning, Pastor. Good morning, Jans. Good morning, Ma'am Minjay. Yes. O, grabe, ako lang yun introduce usab. Ayaw. Ang among station manager si Janster Calibon. Wala. Okay. Makarelate ko ang topic na to ron. Relate much ako sa Jans. Ready na ako kay mga babae. Ako murag ko kaagian ni baga may ba? Wala na skip duha po din ay mga Actually, pastor, perfect no? kay kang guest ani karon kay you can actually tell us firsthand kung unsay angay buhaton gyud, especially kaning upat maguna ka klase ang gugma. Actually we'll be dealing with the eros love. Kay I think there's no age limit sa katong uban ng mga love for God, love for parents, love for brotherly love, pero given na siya. Erotic love. Erotic love, yeah. Naabay kinahanglan Kinahanglan may balutan. Kana ato na siya gikuan o pastor. Tuma kabataan, labi na. Kay babae ra ba ni ako, Sir Jans? Oh yeah, so what age do you ginsa nimo pag-raise imong mga anak? Unsa nga age sila dapat manguyab? Actually, sa ako ang akong anak duha ka buok, puros dalaga gina. Ang uban masuko sila nga kanabitang ang ilang anak nakauyab na o sa bata pa, pero ako murag malipay ko nga bisan gamay pa nakauyab na o hindi gamay yun kanang sakto nga edad. Malipay ko kay high school. Malipay ko ba kay nang giangay-angay akong anak ba? Kay laliman ka nang imong anak dili angay-angayon, murag dili maayo gitsura, Ma'am Angel. Pero di makita man sad pastor. Pero iangay-angay imong anak, may muduol nga mga lalaki, murag malipay ka. Pero malipay ka, pero ang control is always there. Always yun gina siya. Yung pag-control nila nga dili pod, I mean kanang mabitaw gitawag nga eros love. Uros mong guna siya. Sa amin nakaagi mangitaan atanan. Relate kung much. ang imong mga kabataan, imong lang magayran, imong i-guide nimo sila, ilabi na kanang doon na sila uyab, uban-uban, dili nimo bitaw kanang bitang to the extent nga mag-stricto gi ka sa ilaha. Kung mahimo, imong amigohon ang ilang uyab. Actually, that's one tip nga ako na-learn. Amigohon yun nimo kay part of ila-ila man gid ko nimo, kumusta man ka, sila sa inyong balay. I-close nimo. So okay lang madto ang mamisita ang sa ako ay problema. Kung madto sila sa balay, welcome kaayo, no? Dulaon yung basketball. Dulao basketball. Ang tendency mo guna na kung medyo nabati na ako nga kanang iyang gipasakitan ako anak dito sa basketball si kon ako medyo dili pa na. Wala na siya. So tip na siya, bantayin ninyo mga kuan ako. Kung gani invite na mo ni Pastor Bang bitaw joke ra to. Pastor, kani bitaw sa nagsugod og high school. Would you consider that as kani bitong love nga kanang for commitment na gyud or unsa man na siya?
katurag yun na siyang stage siya sa pagkabatanon. Kining ang tanan gyud nga tawo mo agi magin sa stage nga kanang mag-uyab-uyab. Sa high school nagsugod na siya. Bisan gani sa elementary, nagsugod na samot na sa high school. Pero dili pa na siya ang kanabitang determination, ang kanabitang imong mailhan gyud nga kamo na gyud sa high school. Pero doon na po yung mga instances nga gikan sa elementary hangtod sa high school, ma'am, naabot mo ilang kanang naminyo gid sila. Oo, kay kato murag tiunay na gyud kay sa constant nila nga By the way, what pagwan-uban. are biblical principles na nakita nimo sa Bible bitaw nga mahimong giya sa ato mga kapaglaom karon like mga batanon nga or mga especially mga ginikanan nga naay mga batanon nga mga anak especially high school. Unsay mga biblical principles na Ang Ginoo gusto niya ang pinaka the best para sa tuwa. Labi na sa ato relationship sa boyfriend o sa girlfriend. So, importante mga igsoon nga kanabitang ang Biblia nagasulti sa Proverbs 4:23, above all else guard your heart, no? Guard your hearts for it is wellspring of life. Meaning the Bible tells us to be very careful gyud especially sa ato affection. Pag labi na sa ato nga mga kabataan kanabitang iyong panila nga kun mahimo sa di pa magminyo, ayaw gyud isurrender ang bataan. Correct. Okay, ma-misinterpret man no nga mo na gyud siguro ni siya akong one true love. So, surrender everything. Surrender everything. Mo na siya How nga. does prayer play in the role of parenting kids like that, especially when they get into relationships? Ang mga kabataan, kami nga maginikanan, labi na kita maginikanan, ato gyud handom nga ato mga kabataan, kanabitang dunay successful career sa ilang nga kinabuhi. And kung mahimo greener pasture ba gyud sa malabot gyud. So ang rule sa mga ginikanan mao nga magampo lang kanunay nga ato mga kabataan magiyahan sa balaan nga espiritu, no, nga uso pa ba naron nga kanang muluhod bitaw ka sa kilid sa imong anak while natulog ang puwa nimo? Ana ba ka? murag kanang pagampo, murag dili man na siya uso-uso siguro maminjo. Kanunay gina siya. Kanunay gina siya. Dili gina siya dapat bisan ako, mawala. bisan diya sa phone, ako ginampuan ako magbata. Bisan layo kay ako mga bata, Sir Jenster, Ma'am Angel, layo magin sa kuha. Siguro mga 6 years ago na o 7 years na. Ako ginampuan diya sa phone. No? Matag karon niya. Yeah. Because that keeps the child bitaw intact nung nga napagyapon ka connected paghihapon ka. Unya pastor, you've talked about the parents. What about mga anak kay pero bitaw ingnon nimo nga anak ayo gyud buhat ani pero sa ilang kapusok ba kay batan-on man gyud na siya. So what tip can you share kaya pastor? Kana bitaw nga para di bitaw sila kay namusuway ra gyud mga batan-on. Kana gyud importante gyud niya reminders gyud sa ila kanunay. One time gani experience na ako, no. Ingon ako nga nakasuway na ba ka og kanang tan-aw sini. Yung pa niya nga wala pa pero gusto ba ka? Ingon ako sa iya. Yung pa niya nga murag dili man siguro maayo na pa. Pero ingon ako sa iya para di gyud ka ma-curious ubanan ta katan-aw sini. Nako pero dili gibanan ako sa SM pero kanang wala ko ni sulod og sinihan iko pasuwayon ta ka og tan-aw sini. Bayran ta ka. Pag human og ibayan nako gipatan-aw nako sa sini. After nga nahuman ang salida gawas siya. Ingon ako nga nak unsa may imong eksperyensya unsa may imong gusto mo tan-aw pa pag sini. Ingon siya nga di na jud ko mo tan-aw sini pa. Ingon ako sunod kung naka-interest nga mo inom ba ka or sigarilyo ingna lang ko kay ako ta kang ubanan. Yeah, I mean parenting styles can be different. Yes, That's one way of parenting that's style. being open ba? But what matters most siguro pastor it's how you connect with God. Kaya actually sa ako personally I don't know kung kani akong pag-raise ako mga bata sakto ni siya. Ang Ginoo ra ginakabalo. Ang importante is Sir ka mo reveal din na. Ang importante is imo ipakita as parent nga kanang bitong model ka sa ilaha. So the only prayer sa ako personally the only prayer I have nga Lord nga akong pagdisiplina sa akong anak mao ni sakto para sa iyang kinaiya. Correct mo na siya. Tinuod lagi no. O magkuan jud tani pastor kanang mga ginikanan na magin mo ako padulungay pa dito. Would you have parting message sa ato ang viewers pastor o mga pagkatanon o mga ginikanan? Ang ako lang yun imangno nga to sa tumagikanan o mensahe alang kanatong tanan nga ang ato lang yun as parents ang atong role nga to sa atong mga kabataan dili gyud nato ato mga kabataan dili nato biyaan sa paggiya kay mao man ni ang gisulti sa balang kasulatan nga as parents ang ato paggiya ngadto sa atong mga kabataan dili gyud maundan hanton bisan pa matigulang na sila. So importante gyud nga ato silang ubanan sa matag karon niya. Amen. Pastor, naa kay i-greet imong pamilya, imong anak
Layo Okay, ra ba sa ako inyo, i-greet ha? ang akong akong family da tanan, akong misis, akong wife, akong mga kabataan, akong parents, akong maigsuon. O i-greet po na ako si Awing. Oo, Awing. si Nananaw Awing. siya sa Awing karon. Amot nananaw ba ka sa Awing karon? No? O si Mayor Emmanuel Mogot, Mogot. no? Nananaw siya karon. Mayor Oscar Moreno, gapananaw po na siya. Oy, happy I-greet na ako. Sabbath. Good morning. Happy Sabbath sa inyo tanan diha. Good morning. Okay. So mga kapaglaom, di na to lang ngayon. Adun na tayo Bible trivia karon. Roll and BTR. Yes. Unsay Okay, the question is, Kinsa ang nagsulat sa librong Corinthians nga diin mabasa nato ang 1 Corinthians 13:8 nga nagingon. Love never fails. So tubaga ka na mga kapaglaom, kung aduna ka moy kung aduna ka moy answers niya na, call the numbers on the screen and namoy madawat nga premyo. Karon mga kapaglaom, we have a very important segment alang sa atong mga kabataan at ang kini diri lamang sa Kids Station. Welcome to Kids Station. Stage 101 will start in 3, 2, 1. P-A-I-G-E 101. What's this? A book? A collection of pages? Just like me? Like me? Or perhaps a Bible? That's right, it's a Bible. It's interesting to know that the word Bible does not occur in the Bible itself. In Matthew 21:42, they call it the Scriptures. Ooh. And in Luke 8:21, they call it the Word of God. The Bible has a total of 66 books. It was written by 35 to 40 men, given by the inspiration of God. Wow! Goyaw kaayo! Remember, kids, take time to read your Bible every day, and you will discover wonderful stories. Texto karong adlaw. God is love. 1 John 4:8. Happy Sabbath! Bye! Mayong adlaw mga kapaglaom. Niano sab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Divisoria, Cagayan de Oro. Atong makauban karon ang usa sa mga volunteer sa Hope Channel, Miss Charmy. So kumusta? Okay ra gid kay ko. So unsa man nato ipangutana sa atong mga kapaglaom? Ang ato pangutanon is katong adlaw sa paglunop. Sa Nahuman ang lunop. Nahuman ang lunop kung kinsa ba gigawa sa arka, tao ba, mananap ba. So ato nga time sa paghuman sa lunop sa kalibutan sa arka ni Noe, doon na sila gisugo sa mato siya nga klase. So ato ipangutana sa atong mga kapaglaom karon. So tara, ready na ka? Oh, ready na kay. Kinsa ang una gigawas, tao ba, mananap? Mananap? Unsa man nga klase nga mananap? Raven? Correct. Okay, check. Correct. So ang amo pangutana karon is after sa paglunop sa arka na Noah, kinsa or unsa ang pinakauna gigawas? Hayop ba, mananap ba? Hayop. Unsa na klase na hayop? Uwak. Unsay konsa uwak ngani? Kuan salapati. Uwak. Raven. So ang nigawas una sa arka, uwak, isugo na siya og paghuman sa lunop, unsay una nga nigawas sa arka? Hayop to, tao to, unsa to siya nga klase nga? Ang una gigawas kanding man. Kanding yan tubag. So unsa man ang una nigawas? Ang unang gigawas is uwak. Uwak o Raven. Unsa kini siya na mananap, ma'am? Langgam. Unsa nga klase nga langgam? Maya. Maya. Sa ko kuan siguro. Dili ba kalapati? So ang una nga nigawas sa arka, parihara siya sa matang kalapati pero kuan siya uwak, Raven. Ang ikaduha mo na din to ang kalapati. Ito man to una gisugo. Sa arka, unsa may una nigawas ato? Hayop. Hayop. Unsa klase nga hayop? I think more or less kay variety kinds of animals manggut na. Nilupad to, nilupad. Or nilupad no? Oh, tama. Dog. Dog. Uwak, Raven. Okay.
Unsa kini siya naman anak Ay ma'am? padi ko kayo ma-remember kay pero murag mananap. Dagan maguto nga class. Nato isa, duha ganito sila. O sige, taganti kag Klo. Una, kalapati or uwak? Uwak. Uwak. So tama, uwak. Ang una ni Gawas, uwak, pero wa siya nakabala. Ha? Sige ma'am, salamat sa time ma'am. Paggawa sa arka ni Noah, Noah. kuan, mananap. Unsa ni siya na klase na mananap ma'am? Dili ko balubasig ukpok siguro. So ang una ni Gawas sa arka, unsa man ang tubag? Uwak. Uwak. Oh, Reben. So ang una ni Gawas sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you ma'am. Thank you. So Jeremy, atong nakita atong mga kapaglaom karon sa ilang tubag dinhi sa Divisoria. Unsa man imong masulti sa atong mga kapaglaom? Dunay nakatubag, doon na po'y wala. Unsa man ang imong nga experience karon? Asa ako lang na experience lagi karon ang uban tao na dagi uban makabalo gid sa unsa ginahitabo gid sa una ug nasa uban na Wala. wala pa gid kaayo nahibaw-an. So makasusubo kayo labi na mga kapaglaom. Kinahanglan gyud nga magtuon ta sa balaan nga kasulatan aron ato masayran kung unsa ang nasulat sa balaan kasulatan. So salamat kay sa imong pag-uban ako karon. So sa sunod na pod nga higayon. So mga kapaglaom, asa ganito makita sa verse sa Bible? Genesis chapter 8 verse 7. So ang tubag, ang uwak ni Gawas apan wala nakabalik sa arka, gisugo na po nila ang kalapati nga may mutanaw kung humana ba ang lunob niadtong time Noah. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran, ako si Charmin Hill. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Asenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Mayong buntag ug happy Sabbath mga kapaglaom. Karon nga kabuntagon amo na sab kamong giagni sa pagiguban kanamo sa pagampo diri sa atong segment ang Let's Pray Today diri sa atong nga programa. Ug atong nga kauban karon ang atong Health and Music Director diri sa North Central Mindanao Conference. Wala lang diri si Pastor Teddy Baang. Thank you so much Pastor sa pagiguban. Ug atong iapil sa atong pagampo no sa 7-7 prayer kani gipahatag nga mga prayer request diri. Una, ang bereaved family of Ma'am Ferrer of Quiet Our Church. And also atong iapil po sa pagampo nato Pastor ang kamulog kay tabo sa Marawi nga happening. Let's pray, sir. Akong gihangyo makaigsunan sa pagdungo sa ilang mga ulo samtang kita magahimo alang sa pagampo ning Takna. Dios nga labing gamahanan nga nakastrono sa kalangitan. Amo gikalipay o Dios sa mata kanunugon niya ang pagduol kanimo pinaagi sa pagampo. Labi na ning Takna o Dios nga sa tibuok nga kalibutan ang imong makatawhan nagaduol kanimo Dios. Magabi man o mga adlaw nining orasa kami nagaduol kanimo pinaagi sa pagampo tungod kay among gituhan nga pagampo adunay dako kaayo nga kahimuan sa amo kinabuhi ilabi na sa amo pagpangalagad ug sa amo relasyon diha kanimo. Nintak na sa kabuntagon o Dios. Nintak na amo gihangyo ilabi labaw tanan ang pagpuno kanamo sa among kaugalingon sa balaan nga espiritu. Mamoy amo gikinahanglan o Dios aron kami mahimong labing efektibo nga galamiton sa imong nga buhat samtang kami magapaabot sa dulna nimo nga pagpadayag. Himuo o Dios ang among kaugalingon nga panalangin ngadto sa mga katawhan labos nan diha sa imong balaan nga presensya. Ninintak na sa kabuntagon o Dios amo gi dalas pagampo ang pinimalay ni sa mga Ferrer nga nagabangutan o Dios tungod sa pagkawala sa ilang minahal sa kinabuhi ngadto sa kamatayon. Duawa silang mataknaa o Dios, humpaya sila o ipabati kanila nga luyos sa nga ang kalipay nga luyos sa kamatayon adunay pagkabanhaw nya ng adlaw sa imo dako nga pagpadayag. Ninintak na usab sa kabuntagon Dios amo gi padayon sa pagampo ang amo mga kaigsunan dito sa Marawi ug ang peace and order o Dios sa Marawi nga unta ikaw magaduaw
nining dapita nga ang kalinaw ilang mabatnan o Dios, ang kalipay ilang maangkon samtang sila puyo niya ng dapita. Hinaot o Dios nga ikaw kanunay magatabang kanila sa mga kaigsuonan nga nagabalatian o Dios tungod niini nga panghitabo sa amo nga mga sundalo. Ihatag kanila ang mga proteksyon o Dios ug ipabati sab sa mga kaaway nga mubalik sila diha sa imong sabakan aron o Dios nga sila mahimo usab nga panalangin ngadto niini nga nasod sa Pilipinas. Ginoo, among gipangayo labos tanan ang balaan nga espiritu nga magapuno sa matag usa kanamo nga mahimo kami labing efektibo alang sa imong buhat ug maandam sa duol na nimo nga pagparehag. Kay kini tanan among gipangayo gilauman nga amo madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Daghang kayong salamat, Pastor. O mga kapaglaom, parang gyapon kamo sa pagpadala sa mga prayer request sa itong segment ng Let's Pray Today. Pilagi sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World, o pwede usab sa itong contact number na makita sa yung TV screens. Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. I knelt in prayer, seeking an answer for all of the strifes in my life. In the still of the silence, I felt your presence, and you said you love me and take me as I am. Then I knew that finally I found a friend I'd always
Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners. Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shani Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibankan, Dr. Melka Dunton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers. Og aniya na pod usab kita sa paghatag og tambag sa isa ka suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka simple nga batan-on nga maestra. Dili tantong gwapa pero dun na say ikasukol gamay. Hihi. Taas daw kog standard matud pa nila. Busa ang mga lalaki mahadlok daw og duol nako. Apan usa ka adlaw ni ana nalingko sa usa ka lalaki nga separated ug dunay tulo na ka anak. Agoy. Hangtod nga nagkami na jud. Ang among problema karon mao kini. Kato siya nga lalaki dili pa jud legally separated gikan sa iyang asawa. Then dili pa daw siya ka-afford para i-process kay duna man siya duha na ka-college nga gipa-eskwela. Ug ang amo sad pamilya dili jud ganahan sa iya tungod kay medyo taas-taas jud ang gap sa among edad ug tungod kay mahimo nako nga ikaduha niya nga asawa. Pero wala jud siya problema nga tao. Palangga jud kaayo nako siya ug pati sad iyang mga anak. Lisod kaayo para nako ang paglayo. Unsa akong angay buhaton? Okay. Hala. Ba, so lisod-lisod kay buhaton ugma, daw. over back, commitment, o ba agin siya mga kanang norms of the society itong istoryahan ani ba? Yes. So magsugod ta sa mga babae. Ba? Okay. Yup. Okay, Unsay mo no? makatambag So, sa iya? daghan po kog friends nga kanang pagtuon nila wala sila standard pero taas gid ilang standards kana bitong dili ta aware nga gapamili na di ay ta bisag naay gaabot pero kay lahi man imong gusto balibaran nimo although good bisag naka-engage ka gamay og emotion agi lang kay wala siya kaabot sa imong standards Nabiki lang gamay. yes nagi manginana and importante gid nga mamati ta sa mga friends nato kay usahay para ma-aware po ta and ato ta sa imong problema unsa imong buhaton no simple ang buhaton pero lisod siya sa kasing-kasing. Kay kung ato yung sumahon dili gyud dili gyud siya pwede kay committed pa gyud siya sa laing tao. So dapat dawaton gyud nimo nga kung siya man lang galing maningkamot gyud tabangan nimo siya nga ma-separate sila sa iyahang. Oo, dili siya excuse. Yes, dili siya ba, excuse. if they commit unsa atong istorya sa iya ha. Oo. Ang problema. Pero sa atong letter sender no, ang ako alang yung ika-advise sa iya ha is pagampo gid sa Ginoo. Mo in choosing a life partner, dapat ang una gyud natong i-partner is ang Ginoo. Correct. Yes. If ever nga kanang iampo nimo nga if ever nga ma-okay ang process meaning basin ka mugyod. Sila gyud. Bitaw kay sa law dili pa manggod siya legally annulled ang lalaki gud. So nagid siya kabilinggan. Kay muna siya ang ginaingon nga it's better to break a heart than to break a home. Mao. Correct. Kay in case Diba? magbalik to sila wala ba siya laban. Mao man kay wala laban. man yun siya illegal nga kuan. So fits. Unsa imuhaning take lalaki mga fits. Una-una no, ma'am, thank you so much for sharing your problem to us and for choosing us as part of your decision making. Klaro man siguro I think aware po ka nga complicated siya sa sitwasyon. Siguro I would like to suggest nga i-widen nimo imuhang friends, I mean horizon, circle of friends, horizon, kay basin makita pa po ka og lahi, no? Ayo dito sa complicated katong medyo walay problema kay para maduha-duhan sa problema po nato. Sana lang ma'am, i-widen lang yung horizon basin makita pa ka og friends lahi. So para dili siya ma-change ang status dyan yes. nga dili siya it's complicated. Okay, Diba? na siya. Actually, mo na pinakalisod. Usas mga pinakalisod na mga situations. Kay exist na siya karon nga mga panahon na. And you know, it's the same answer. Actually, wala gyud kay mahimo kay ang lalaki
naagid siya asawa pa. Oo. So, you can actually approach any lawyer. Di man may mga abogado dire, pero yeah, it's the same answer. Di mo na mangkon ang lalaki Correct. kay minyo pa gina siya. Oo. So, bisan pag pila ka years na sila nag-separate siya, wala na sila nagpuyo, pero Oo. di gina pwede. Kaya So, naman yun siya, the man legally has to be legally annulled yun sa iyang wife. So, Tinuod. pastor na kita ron. Gani. So, pastor, unsa may itong ikatambag ani biblical o legal? Una sa tanan, mayong buntag diha, ma'am. Oo. Kay maestra man ni siya. Oo, may si buntag diha, teacher. ma'am. Mura kining imong problema, murag dako-dako ni gamay, no? Oo. Kay una sa tanan is kanang siguro taas imong standard, dugay-dugay ka na minyo kay dugay ka kay taas man imong standard. Unya medyo pag yun, lakto nato pag istorya, murag dili pa jud siya mao. Nagamay ba? Ni Napingis pag yun. Napingis pag yun. Kay nahigugma na unta ka pero napagi kabilinggan. Oo. Napagi kabilinggan. So ang ako matambag sa imo, ma'am, kung ato basahon ang balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 5, 31 ug 32 nagingon, it hath been said, whoever shall put away his wife, let him give her a writing of divorcement, no? In verse 32, but I say unto you that whosoever shall put away his wife, saving for the cause of fornication, causeth her to commit adultery. So, mura og lisod para sa imuha nga nahigugma na unta ka, pero doon na pagkikabilinggan ang lalaki. Pero ma'am, ayaw ka balaka kay mintras buhi pa ang tao, diyan na pagipaglaom. No? I-correct pag yun na. Sama sigingon ni Sir Janster nga, mato taog abogado ba ka, magpakitambag taon sa ibuhato nato, aron nga mahimong sakto ang kanang desisyon sa imong pag-uban yan ng lakiha. No? Oo. Right. So, no, sa ato ang letter sender, salamat kaayo sa imong pagpadala, and as what Fit said, thank you for making us part of your decision. But then you have to understand, we cannot just be relying on our heart and feelings and emotions. Sometimes we have to be reasonable. Especially nga, just like me, maestra ko, dako po tag responsibilidad sa community. Unsaon na lang nato na siya. So, it has to be a decision of you, and of course, decision sa lalaki. Kaya otherwise, ang lalaki, murag ni agi ra siya, nangita ra siya paagi, way out, easy way out. Yes. Diba? The sons sending down sa sons ba anak ba to school is not a reason, and that could also be a sign nga kung unsa gyud iyang priority, right? No, so we hope we were able to share with you some tips para sa imuhang decision, ug salamat sa imong pagpadala sa imuhang suliran sa moa ug Jans, move on sa takadali. Yeah, salamat Miss A. Wow. By the way, mga kalihukan sa itong iglesia, sa mga nagkalain-laing dapit atong siren din hilamang sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus at ang iyang mga balita nga among ihatod diha kaninyo. SPUC Garden Church pitabang sa mga evacuees sa Marawi City. Kindergarten teachers sa tibok South Philippine Union Conference nagtigom alang sa usa ka Teachers Orientation Seminar. Mga batanong miyembro sa CPA or Christ Precious Ambassadors nagpahigayon og outreach sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Mga kapaglaom at ang iunyaw sa kaspesyal nga balita kundin atong lantawon ang kahimtang sa atong mga kapaglaom sa Mindanao, luyo sa kakitabo nga gubot. At ang mga detalye sa atong mga balita diri sa News Plus. SPUC Garden Church mitabang sa mga evacuees sa Marawi City. Ania ang report. Isip pagresponde sa krisis nga nasinati sa mga katawhan gikan sa Marawi City, nagtigom ang mga miyembro sa SPUC Garden Church sa Cagayan de Oro City og mga bisti, toiletries ug pagkaon alang sa mga apektado. Giduaw sa pipila ka mga representante ang mga evacuees nga nahimutang sa Buroon National High School, Iligan City, Lanao del Norte. Base sa talaan sa City Social Welfare and Development o CSWD, adunay kapin sa 1,000 ka mga tao ang nahimutang sa maong evacuation center. Kindergarten teachers sa tibok South Philippine Union Conference nagtigom alang sa usa ka Teachers Orientation Seminar. Ania ang report. Equipping teachers for effective implementation of K-12 kindergarten curriculum through Adventist education. Kini mao ang sentro sa orientation nga gipahigayon sa SPUC Conference Hall, Cagayan de Oro City, niadtong Hunyo 19 ngadto sa 20, 2017.
Usa sa mga magsusulti mao ang Education Program Supervisor sa Quality Assurance Division sa DepEd Region 10 nga si Sir Renante Noel Neri Pilagio. Okay, this seminar is all about an orientation how to be oriented on the omnibus code of the kindergarten in the Department of Education, both in the public and the private schools. Age qualifications of our learners na dapat 5 years old, no? As of June 1, dapat 5 years old po siya. Okay, so we would like to invite all the parents, the teachers, no, and their respective communities and household to enroll in our public and private kindergarten schools, no? All our teachers are qualified, and then pagdating po ng grade 1, ready na po sila, no? Globally competitive po ang ating mga learners, no? So that we can be able to follow the K-12, no? The 12 years educations in our education plus the kindergarten. Kinigitambungan sa mga kindergarten teachers sa mga Adventistang tulungaan sa Tibok Mindanao aron mabansay sila sa pag-implementar sa integrated faith learning diha sa ilang pagtudlo sa mga kabataan. Mga bataong miyembro sa CPA or Christ's Precious Ambassadors nagpahigayon og outreach sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Aniya ang detalye. Grupo sa mga Adventistang batanon nga Certified Public Accountant Board Examinees ang nagkahiusa aron sa paghimo og usa ka outreach activity sa Balogo Mission School, Kitaw-Taw, Bukidnon. Gihingan na nila ang ilang grupo og CPA o Christ's Precious Ambassadors. Parte sa ilang aktibidades mao ang paghatag og feeding program sa mga tao sa lugar ug pagbilin sa ilang mga gihatag na school supplies, tsinelas, sinina ug pinansyal nga donasyon alang sa water system sa Dapiloon Mission School. Mga kapaglaom, nasad kita sa usa ka bulan nga gubot nga kitabo karon sa Marawi City. Hinungdan nga ang tibok isla sa Mindanao nahimutang ilalom sa martial law. Apan karon atong susihon ang pinasahi nga sitwasyon sa atong mga kapaglaom sa Iligan City diri sa Captured Love in Action. Taliwala sa mga daghan nga mga checkpoints sa kadalanan sa Iligan City, ang mga batanon sa Tamakan SDA Church nagpahat sa ilang panahon alang sa pagpadasig ug paghupay sa mga sundalo ug mga pulis nga nagsakripisyo alang sa pagsiguro sa seguridad sa maong lugar. Kini mga batanon naghatag og personalized cards, Christian magazines ug mga pagkaon ngadto sa mga pulis ug sundalo isip sa pagpasalamat sa ilahang serbisyo. Usa kini kapinasahi nga pagpahat sa gugma nga nakapagawas sa dakong pahiyom sa ilahang mga panagway. Alang sa inyong mga dugang nga balita, text o tawag lamang sa among numero 0927-777-5602 or ipadala ninyo sa among Facebook page Panimbaya sa Kabuntagon World. Daghang salamat mga kapaglaom sa pag-iuban kanamo sa mong paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among handom makini makadasi kanato o maghatag kanato og dugang inspirasyon sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Kini si Fitzgerald Yamit O River Tudas for News Plus. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Asenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Nagabali kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. And it's time for our greetings. Yes! Lisa, ikaw na. Greetings. Uy, ako Sige, na una. Hamid. Sige. We have here an avid kanang viewer, no, from Puerto Princesa, si Mr. and Mrs. Nolly and Alice Hitosis. Happy Sabbath and thank you for watching us. And to Mary Jane Paragoso Abraham, Gracia Cue, Edna Orsilino Hansen, okay, Freddy Dalugdog Andilab, Michelle Bison, Salvador Mariano Jr., Happy Sabbath. Michael di ay. Kulangan, sorry. Michael Bison, Happy Sabbath sa inyo ha. And si Mary Grace Advincula Casinilio, ingon siya, Happy Sabbath Lon Letran Gascon, La Arnie Mary, and Ma'am Ainor Aganeo, Happy Sabbath po kay Pastor Gingging, agang Pastor Pitogo. Si Michael D.I. Bison is one of our correspondents. And napanahon sa itong birthday. Yes. O sige, birthday. Birthday bulletin na to. Birthday bulletin na to, be. Okay, so Yeah. happy birthday.
Asa na ako, happy birthday. Tanaw na Ayun. to ni si Grace Indino. Yes! Happy birthday! Happy birthday! Thank you kayo, ma'am. Then, Kimberly Kimberly Joy Joy Perez. Sige, mga dasig. Mga dataga. Mga patanon. Jamila Gibinkan. Gibinkan. Ma'am, happy birthday. Antonio Yes, de la Corbin. Fuerte Corbin. Bonitos. Hopefully nakita ni mo. Emily Emily, Relativo. yes. Happy birthday. Happy birthday. Johnson. Johnson. Johnson Amican. Magandang umaga po at saka happy birthday sa inyo. Ma'am Fe Fe Dalugdog. Happy birthday. Okay. Jenny Swansea. Happy birthday. Happy birthday. Remy Salagante. Remsals. Happy Oh, birthday. Mingaw na minimo, sir. D-Dap, Jefferson Jefferson Alitsaw. Alitsaw. Dap, happy birthday, Dap. Birthday. Denver Tan. Happy birthday. Ano pa? Si Willow. Sa G. mga correspondent sa Almora. Davao. G. Hope Channel Davao. Happy birthday. Jerwin Lloyd. Lloyd, happy birthday. Oy, ibay gini ah. Kandaghani. Marilyn Marilyn M. M. Ligera. Ligera, happy birthday, ma'am. Another one. Pearl Pearl June. June. Happy Happy birthday. birthday. Si Steve Steve Maaliao. Steve Maaliao. Then Japhet Japhet Sombrio. Sombrio. Happy birthday. And Kim Kim Perez, Perez. yes, na Oy, balik nabalik na. na. Nabalik na. Okay. Oh, yan. Kimberly, maganda kanina. Si AJ. AJ sa Ay, Hi, pinag-pinapalabas Ma'am AJ. correspondent. Ang big Happy birthday. correspondent. Malibre. Sam Sam. tayo. Volunteer sa Happy Jensen birthday. Hope Channel. Birthday. Yes. Oh, Hala, June engineer. Marisa, engineer. Engineer, Asa happy atong birthday. cake? Napay sobra dyan, engineer. Kathleen May Dugmog. Happy birthday. Then Sienna Solihon. Solihon. Happy birthday. Then Ruben Ruben Alzaro. Alzaro. Sarah Sinda Sinda Ulayan. Uwayan. Happy birthday, ma'am. Right. Yeah. So, happy birthday sa tarang nag-celebrate sa ilahang birthday, no? Let's sing. Yes. Happy birthday to you. Yes, may you have more birthdays to come. Magpadayon ko. Ako mga kauban sa CSTE diha sa USTP, si Ma'am Rosibeth Bacarisas, Jonah Fedalion, Ferdinand Kapilitan, o among tagahatid og sundo nga pinakusgan diha sa university, si Kuya Ruel. Happy Sabbath and to all CSTE family. Thank you for watching. Okay, and naapod ko yung mga greetings from Justoni Bargamento. Happy Sabbath, brethren from Bohol. Kiko Celestial Eliseo from Beru. Happy Sabbath from Riyadh. Panimbaya sa tanang mga kaigsunan sa Talakag, Bukidnon, sa distrito ni Pastor Campo Manes, ug sa tanang mga relatives sa Kalaanan. Happy Sabbath sa tanan. God bless ikan sa Lungayan family sa Masimag Church. Happy Sabbath sa akong cherish love nga Chona sa Baldan, Marcera, and to Vincent Marcera's family sa Labaton SDA Church, Shokon, Zamboanga del Norte. Greetings from Virgil Marcea. Mayong pagpanimbaya sa akong lolo Tutong Acosta ug lola Ninang Acosta diha sa Margo sa Tubig Church, Zamboanga del Sur, kauban ni Alona Acosta, Alim Mala ug Jordan Inod, gikan kang JM ug MJ Danong. Happy birthday to our Papang. Yes, nag-greet nato ni siya ganina, no? Si Ruben Nalzaro. Good health. Ay, sa good health. Classic. Love wife, Liz. Kaya mo yan, Yob. Okay, and gikan sa mga anak. And pasaylo ako na pag iko'y basahon nga isa ka greetings. No, isa ka greetings. Isa ra ka greeting. Rather. Well, from Kakay Mabayo, Giliana, happy Sabbath everyone and good morning to everyone, to all staff of Adventist Medical Center Iligan who are watching this program right now. Thumbs up for this program. And happy Thank birthday you. sa akong Auntie Bibi. Wala nila ipakita ang picture no, natingala ko. So, next na lang Okay, siguro. next And na sa lang. akong Auntie Iba, happy birthday. O Yes, tubag and- sa atong Bible Trivia. Ato ning pagalantaon. Kinsay nagsulat sa Si Si Paul. Paul. Siya Yes. nagsulat sa libro Yes, sa sa atong Korinto. lesson, no? Mo Saya is kayo, all nawala siya, about di ba? Quran. Oo. Gikan sa Buanga to siya. Ay, mo ba? yeah. Sige. Ba, tawag-tawag ulit. Leia will keep in touch. Okay. So, by the way, na mga greetings diri, greetings nga to mao ni silang nag-greet sa Facebook ug Happy Sabbath kay Mariel Pailago, Nini G Pialago, Lezald Huanga, Jane Del Socorro, Paray, Zenfei Zenfei Titsworth, Stephen Palacio Cell, Iakek, Hermoso Rom Ray, Jane Del Socorro, og si RJ Lasage. O greet sab na ko akong mga parents. So diha sa Orokita og ang parents akong asawa diha sa Sikpaw nga nagalantaw karon. Happy Sabbath kaninyong tanan.
Yes, napod ko the greetings from Bailio, Gonzaga, Siang. Good morning, PSK World, and happy Sabbath to all my brother and sisters in Guildford SDH Church in Sydney, Australia. I-greet po na ako akong bana, Julius Bailio. Dinha, Myanmar, happy birthday and happy Sabbath. And from Noli Arao, happy Sabbath from Mandaluyong Church. And then from Jilly Humauas Ramos, happy Sabbath. And hi people, happy Sabbath. I'm watching from Zambia, even though I'm not to turn in. Have a beautiful day. And from Marjorie Vinson Ereksema, good morning, happy Sabbath to everyone. And from Rowena Cansancio, happy Sabbath day in Tuburan, Kidalog, Kadinggilan, Bukidnon. And happy Sabbath po sa ako ang mga nursing batch 2006 ug sa akong family ug sa akong mga igsoon. Happy Sabbath sa inyong tanan. Okay, we would like also to greet happy Sabbath to Ma'am Cora Wahiman. Wahiman, salamat Thank you so sa much beautiful for the flowers. flowers here. Yes. And happy watching Pastor Sherwood Bindoy and Ma'am Rose Bindoy sa Hingoog, Sir Joe Pialago, and Ma'am Lenny, Hope Radio Hingoog, and also kaning mga nag-greet ato sa Facebook, Miles Takindingan, happy Sabbath ya sa Tinaw Seventh Adventist Church, Akaid Shemere, Goodwin Chanchan Mutia, Ana Apsay Pitantos, and Hazel Abrio Perfecto. Happy Sabbath sa iyong tanan. Ug diapod sa Talisayan. Happy Sabbath. Yes. Mga kapaglaom! Mike daw, wala ni Tingog. Okay, mga kapaglaom, nadunggan ba to akong gigreet? Well, anyway, atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Ug mga adlaw, ayaw kalimot, let's pray Pilipinas, 7 o'clock. So ipahat ug ipabati ang gugma sa Dios nga imong naangkon. Gugma nga tuburan ug naghatag dugang kadasig sa atong mga paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Yes, July 12 in Harmony will be airing. Mabuhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dilita niya pasagdan. Kita yang pinangga og siya atong nalapanan. Ang kuna ang kalipay ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Hi! Sometimes, trial